Sinibaw ta today. Ribs. Hindi na pa rin ako pakuluan. Hamok na kayo. Ang ribs ta. Pork rib. Yan. Ito na yung mga patatas. Itong patatas para makamuk-kumuk. Bean sprout, corn, celery, o napa leaves. So, manatong santos atong sabaw ko na sa atong pork ribs. Ito ang pepper. Black pepper. Luto na. Mura na nag-hotpot niya ang akong pork rib soup. Because I like a lot of vegetable. Ini vegetable throw in the soup. Hamot na kayo itong pork ribs. Very tender na. Potato, corn, bean sprouts. Bean sprouts. Tapos napa leaves. Then ground, kung ano sa bitawan na, ground black pepper. Kaya itong. Tapos sa pakong butaan Nagisa ko garlic. So tingnan ko ang garlic. Then pork ribs. Meat. Yung mo na siya. Luto na. Nice celery gamay. Kanang green. Mura na hotpot. Bean sprouts. So yan, mani hapon. Sulbag na nga itong kuan kay ulan-ulan, dagdag-dagpong, lamig kay magsabaw. So yan, mani hapon na ta. Yan. Itong kuan ang itong sabaw. Yan, nagkasalasa kayo. Yan. Itong sabaw. Nanagod si Daddy. Ready to eat, ready to eat. Yan. So yan, always na kumbutang lahat ice cream sa init. Is ready to eat? Yeah, look at this. Matias ready, dayon. You're welcome. Naghaghag pa.